Sige, naglaan. Okay, ang buhat sa balay. Sige, pangugas. Ay, nagbalik din yung mata kahap. Sige, ragdulot naman, wakay pulos. Panagot ni kuya oy, masuko man ni noon mula ang tabay. Talagsara kanit na magdula og damang. Kini si kuya dun ba? Asa kaya nindot mangitag damang ron, no? Kanang kusog kayo ba? Kanang isog kayo nga damang ba? Ay, tama! Mula agay ko sa kong mga amigo ba, kay nagpaaway sila karon. Away ba ito? Kuya, nakukuha ni damanga ba eh. Oops! Isa! Direkta be. Away mong duwa be. Kapungkon ko na ni boy. Migo! Uy, takloy! Nakoy damang takloy! Ali takloy! Ni, isog kay mo ang damang. Aw, wala gud na oh, nagbugno na! Ali takloy! Sige, patanawa daw ko kay mangita kog damang karon. Aw, walang isog ginakong damang no. Gikan ko nig maisan, gikuha no gabi. Sabay may tito. Nya wala lagi ka nang pasabay lagi. Ano nga, no mo kagabi? Ala lagi kubutan lang isa oh. Kapit no. Ala lagi sugaan ng taygiran oy. Dagan mi sabay. Dili na tagabalay. Dili pod. Sabay may tito na gabi gud. Ana, talawan man na imong damang oy. Ayo takloy. Ana, para maisog Apakan ka na, takloy. Ana, para maisog na oh. Pag takloy, mapakan ka na. Kay. Pakan ko. Tingnan tika, ayaw ko kay mamaak na. Abi na bi, nabi nila. O, dira, oh. Kay manumbag biyan eh. Kita oy, isuga day nang damanga oy. Napaakan pa jud ko da. Awa ni takloy, isog gini karon mag-away na karon takloy. Tanawa takloy. Sige daw. Nya sige ra nagkumbayot oy, talawan man kay na. Jungle Bites, mo ni good. Naglain man akong lawas bay. Ngano man? Ito napakan kog damang. Uli lang sa ko oy. Mangita Sige. kog damang unya. Sige. Lain na atong damanga oy. Naglain man akong lawas bay. Mura na akong nailawas, akong lawas bay. Wala? Initas panahon roy gisabayan sa akong kahat. Pahita ning gwapa no kay ang init na maulaw sa tuwa. Oh, ang skin pa lang daan, mahadlok na ang init. Unsa na lang kaya no kung nay makita sa kuha nga lalaki magpanilap gyud. Napay hawak ko murag Barbie. Napay paa. Itom pero matahom. Wow. Patilaw ang lalaki ni murag nagkaugmang inasal. Pero ako mangita jud ko gwapo. Di sila maulaw na ako. Gwapa na, sexy pa. Kumot pa. Si Junami man ni oh. Katong gwapa kayo niya, sexy. Sikat man ni kayo bay. Crush jud kay niya ako ni siya ba. Kay humot kayo. Lamion pa jud. Ah, ako ani ning diskartean. Total, single bitaw ko since birth. Hi, miss. Kinsa day ka? Di naman siguro na kailangan. Ang importante, gusto tika. Ilog na. Bata pa kay ka para sa kuha. Ha? Ngano man? Kulang pa magay kag ngipon, yung maguyab-uyab na ka. Ah! Dili man ang basihan sa mga inganana ba? Ang basihan na sa kadako. Ha? Unsay kadako? Kadako ba? Sa diskarte. Ah, binakugod sa kadako. Sugton tanawon ta ka. Pero wala pa jud ko'y chance imo ha. Wala ka naulaw sa kuha. Gwapa, sexy. Nya unya maguyab ka sa kuha. Haya-haya gud. Ew. Unya naman ko'y motor. Unsaon ko man ang motor? Imong motor imong ipauyab sa kuha? Never. Oh, pilian na po nimo oy. Hoy dong, bata pa kay ka para mosulod anang butanga. Wala may bata sa gugma ba? Depende man na sa performance. Unya, makatabang na ka sa kuha kung manginahanglan ko. Unsa po na imo mga panginahanglan? Sama sa akong pahumot, lipstick, foundation, sama sabon sa akong lawas, mahalon kaayo. Og di ko nimo palitan, madaot akong kutes ug kagwapa. Ngano day, mahalon po na imo mga gamit. Hoy dong, aron masayod ka, mahal pa sa imong motor. Mao ba? Mahal? Nga kay mahal mo punta ka. Mahal sa imong mata. Hawa na! Ayaw ka sa akong pagkagwapa. Sayang nga oy. Mauyab na tan ako ang pimo sa Maragusan bay. Guwapa kayo. Sexy pa jud. May chance ra gyapon ka sa kuha. Nara gyapon kay adlaw nga mangayo kag tabang sa kuha. Lain na sa akong lawas, uy. Oh, Mga boys, mga odes. Kana o, kana o. Tahan kita ba? May hamis kay lawas. Ako na. Gwapo kay lawas mo, may hamis kay pa. Oo. Sayang man bay. Ha? Sayang. Ah, pero cellphone yun na tong kwaon bay. Cellphone na tong kinahanglan mahal. Mahalon kay cellphone bay. Sige, sige. Muagi na ron, ako'y bahala. Sige. Perfect timing na. Tata, Hoy, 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 hoy. Ambi mo cellphone, ambi mo cellphone. Pitaka bay. Unsaon man na ninyo? Lisod pod gamiton. Unsaon na lang ako ang mga milyones ani? Ah, wa ko'y pake. Basta ang pitaka ang cellphone among kinahanglan. Lalakaw na to. Part! Gwapa, man di kay day. Di ba ikaw tong crush ng bayan, katong sikat to, katong famous, katong ginaiblo, ilugan sa mga lalaki? Ikaw to? Yes, of course. It's me. Hala! Ops, kwarta yung kinahanglan, dili akong lawas. Ayaw ba? Tama! Ah! Lainad sa pamati, oy! Kinsa man ron? Nay nang inang nagtabang! Ah! Lainad sa kong lawas yun, oy! Ah! Good! Lagi! Pitaka, secure na namo! Oh. Unsa rin yung kinahanglan sa kuha akong lawas? Di lagi mo katilaw ani kay mahalon kay ni. Mahalon si mong mata. Way mahal-mahal diri ah. Sus, ay nasi kalampag ya. Sabay na lang. Wa jud may mga puangot ba nagpuyor ang gwapa dire. Sige na, sige na, sige na. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Ah, dalawa na, ikaw sa. Ikaw, ikaw, ikaw. Tabang! Hala, tagiran. Ang babae, hindi sinasaktan, minamahal. Kita day ka, kita day ka. Naklaro na, ane? Ah, si Spider-Man. Ikaw ba yan? Junami! Huwag ka nang mag-alala! Nandito na ang tagapagligtas mo! Spider-Man? Daga na! Ako rin bahala na nila! Spider-Man, salamat! Dili ninyo pwede hilabtan ang akong hinigugma. Kaya ako ray makahilabot sa iya ha. Abi pa naman ako gisog mo! Wala mo na may kaya! Ah! Up! Asa ka, boy? Saman, napakay kaya? O daga na lang? Dito! Tansi ko nimo! Ikaw! Dili ko! Dili ko! Ulitin ako, mudagan ako! Oh! Dali ra mo nimo kasabot. Ako hinigugma.